Wala dito, singot part. Relaxon, relaxon. Muragay sa pritro ba? Muragay sa pritro dia. Oh, wala. Relax ba? Hindi mo paso. Naroon na sa imong mga kamot na. Ada akong mga kamulo. Unsa ka bag-on po na son? Takta na. Sa kabag-on na. Puno din niya. Apun-on. Ya katong pula. Pulang mo pa lang dito. Pula, pula. Di bukat sunod ka do ba? Ini haon na ba? Di, tinawag mo. Ito po damay ko din ang magmamad. Ge. Adjustment good. Ah, bana first time pa. Gumani mo na ako sa. Masaya. Oy. Gumani mo na ako sa upaga ra kini bukaga daw to kana po. Oh. Shit. Pwede. Sample man. Trial. Sample na ahat. Trial and error ni. Ana. Na si imong kamot na. Di, soda. Wali. Di na idotson. Ay, duk-duk pun gyud. Sila ko ni. Maigo ta ni. Na si imong mga kamot na. Tanawa lagi. Di ko na. Uy! Sanay! Wala ni madyo. Eh may kuwason. Ha? Eh may ikuha. Bagar ka son. Di nasamit sa kuwan. Fresh tarawa, fresh na sa Ano pre? Di baga ra duday. Mayor gina. Kamay na express na ipa na. Taon dos ra ba? Dos na. Sakto ra son. Di saktan ni. Saktan ni sila ako di. Okay na ako kasakay. Ano may sakay? Ano may sakay ni? Dali, ginilit na daw. Wala pa may trabaho. Wala ako lang ngayon ngayon. Bert, ari pa gusto mo nga mo ni Wang. Ari. Sa simana ni Mongol ko. Musabot siya ato no. Inighandos ba? Baga. Gini, paano ko? Eh! Kaya naman. Sa. Ge. Ge. Kamay ko? Ge, katulong. Ge. Sa. Duha. Tama na. Oy! Na-press dito si Japard. Ge. Sige, napa isa. Kinanglan ni technique son. Karon di ka malangan. Maunang ano? Gawa bay. Perfect. Perfect son. Oh, dandan. Perfect. Pero baga lang na siya son. Traktor mo ay. Ha? Iwi siya na. Ani ka baga ba? Ani ba? Di ba ka rin maunang na ano dito? Oh, perfect. Ini freeze mo. Di masudlan naman tong kuan ni unang kanto pa lang. Di okay na son oy. Okay na na. Man ang imong kanang Ano ba? ay masa. Dili dugmok. Kaya kinahanglan dud dili mo. Inayag.
Kinayag ba? Pinagamay natin. Paano siya na? Daw, okay na lang. Para mong papaw. Kinayag lagi. Dana, okay na. Forma naman. Purma na. Kaya video ano na. Sakto ba? Sabay, istorya ni mo. Ang ako iba ito na yan eh. Vlog na ho ni Adil ni mo ha. Okay, okay. Perfect, perfect. Arab you, wow eh. A few moments later. Wow eh. Wow eh. Resultao. Oh, resultao. 200 per day. 200 buo. Kaya kayo. Maharlex! Mo ni si Maharlex. Tadi ba ba si Jerson no? Yaw ngilngig mo to na pod. Kukuha mo ng 200 pod. 200 ang adlaw ah. 200 ka bricks ba? Ano na? Oh. Animal. Fabricated by Kuya Dods Dodong gini. Hulmaan. Wah, good. Awan lah, mana? Mana dayon? Bohol Bricks. Bohol Bricks na. Bohol Bricks. Ngilngi kayo. Ato tang Jerson boy be. Ay, upload na ko ni sa YouTube. Ilag si mong inay mo ni imo adong. Wadawan, yaw-dawan na kuman tawa na ba? Ngilngig kayo sa tanan niyo. Oh, ni si Kuan. Made by Jerson. Bohol Bricks. Ngilngig sa ni siya oh. Jerson ya, Jerson ha. Pas-pas na good Brad. Pas-pas na lagi. Pas. Oh, Bohol Bricks ba? Bohol Bricks! Oh. Oh. Ha? Ngilngig kayo niyo? Oh. Oh. 200 yapon, son? Son. 200 ka buok. So sa kadlaw na. 100 sa kadlaw no? Ha? Okay, bira! I-upload no YouTube mo ni. Sikat ba? Customer ba? Bili na mo? Palit na mo? Guindulman lang, Guindulman area ha? Naral na lang ni Guindulman eh. Marilabot sa Cebu ha? Guindulman ha, made by Guindulman ha, Trinidad Bohol. Trinidad Guindulman. Okay kayo? Barangay Trinidad, Guindulman Bohol. Oh, Be, ipakita be? Bohol Bricks oh. Okay kayo? Oh. Utang dayon dong, utang. Okay, maayon na kayo. Daghang salamat. Sige, sige.